Exhibitionary. My name is Rico Valentino. Kini atong balita, karong buntaga. Class suspension human sa magnitude 7.4 nga linog ni Tayog sa Surigao del Sur. Pipila ka local government unit sa Mindanao ang nianunsyo sa suspension sa klase sugod karong adlaw human ang magnitude 7.4 nga linog ni Tayog or Mitayog sa Surigao del Sur niadtong Sabado sa gabi. Ang mga aftershocks nagpadayon sa pagtayog sa rehiyon niadtong Domingo sa gabi, usa ka kusog nga magnitude 6 ang nga linog ang mitayog sa lungsod sa Hinatuan. Alas 5 sa hapon niadtong Disyembre 3, ang mga seismologists sa estado nakatala na og 976 ka mga aftershocks gikan sa magnitude 1.4 ngadto sa 6.2. Ang lungsod sa Hinatuan diin ang labing duol nga sentro sa linog nagpahibalo na nga sa pagsuspenso sa klase sa tanan nga level sugod karong adlaw Lunes, Disyembre 4 hangtod sa dugang nga pahibalo. Og sa laing bahin sa tubalita, mga ka-winner, ang Philippine National Police, PNP, miingon nga ang mga alerto gipataas na sa Mindanao og Metro Manila. Human sa usa ka bomba nga nibuto sulod sa Mindanao State University, MSU Gymnasium, Marawi City, atol sa Misa sa Katoliko, kagahapon sa buntag, adlawng Domingo, Disyembre 3, 2023. Sa inisyal nga investigasyon sa otoridad, nasairan nga napulo ka mga tao ang namatay o 17 ang samdan. Nagpadayon pa ang investigasyon sa maong panghitabo. Sa usa ka briefing ni adtong Domingo, si Police Lieutenant General Emmanuel Peralta niingon nga gipataas na ang red alert status sa tanan nilang regional offices sa Mindanao nunot sa insidente. Usa ka precautionary measure ang National Capital Region gibutang sa heightened alert dugang paniya. Kinigi nagpasabot nga dunay dugang police patrols ug intelligence gathering matod sa PNP. Si Peralta usab niingon nga sila magpabilin sa kanunay nga komunikasyon sa mga Muslim nga komunidad ug uban pang mga grupo aron sila makahimo og holistic nga countermeasures. Giingon sa mga awtoridad nga upat ka mga tao ang namatay sa pagbuto nga nahitabo sa gymnasium sa Mindanao State University sa Marawi City kaniadtong Domingo. Mao kay totong balita karong buntaga, mga ka-winner. Ako diay si Rico Valentino. Gandang umaga, Cebu! Go ang Win Radio, ang radyo ng bawat Pilipino sa Metro Cebu at sa buong mundo. 24 oras na tugtugan, kasiyahan at balitaan. Araw-araw, 107.5 sa inyong FM radio. Online, mapapakinggan sa mga radio listening apps. On ground, maririnig mo sa mga tindahan, sasakyan at sa kapitbahayan. Ang Win Radio, kasama mo. Nasaan ka man, kailanman. Win Radio, ang radyo ng bawat Pilipino. Wherever you are, Win Radio. Ang Win Radio ay kasapi sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, KBP, celebrating 50 years of serving Philippine broadcasting.